Kinsa ta? Ipadungagin nimo. Dugangin ko sa kuan guwapa, duha ka chicken. Kaya amo ra ning tabangan dani. Reklamo man do aray. Ingon man sinili nga. Mami dani ra taging kura mami, gutom na kayo. Agay. Ano ka? Dito. Hey guys, may gabi. So nakaabot na ta guys. Ang akong ATM is walay sulod pa. So namaylo ko niya ate 500 kaya makapay ko sudan. Eh, igutom ko na si Alan na nagpay ko sudan guys. Si Mimi na nihapon na. Nihapon na sila dito sa... Magluto na tag sudan sa panihapon guys. Kaya makapanihapon na. Kay... Panihapon na dahil to guys. Ang isda ato na lang ni siyang pituhon. E pinirito man giniila guys. Di man giniingon nga magpaksiw-paksiw. Pinirito giniila. Basta isda. Magprito kita isda. Okay. Mga panihapon na. Namailor ako natin maya-miya kaya unsaon nga. Naunsa ba kung kana wala pa may sulod. Apili mama wala pa sulod guys. Udah lagi mag-blend kasi sa eri. Di ba kabalukyo na nila. Ito na ni tanan. Ini mong balog mo. May buhat may. Ihatag sa nagto sa imo Lola Juby ka. Ito sa Ready! How daming? Ito sa Ay kanin sang kulo daw. Sudan sa panihapon at sudan sa panahon. Ba't damit ah? Ito sa na sa papa ni Alan guys. Ano mo ko panyapon? Panihapon nanday ka. Ba't dito? Ba't dito? Ito yung hiwa. Ang prituhon. At then oil na 1/4. Yan ang bilin po rin ko pang kasulina nila na guys. Lang! Ali pa! Apili na sa pahan lang, apili. May pahan na to. Karang pahan guys, sinatag na ni Ate Maya-Mia. Ano ka? Apili na pagbutang. Ilain sa sudanan. Che. Pwede, panda niya. Kani sa nasta duguon. Pero mo rin labas. Uy, ako anak ka to. Silupin, no? Silupin. Isa mo na lang silupin. Bayat ko. Pila ka ba ako ta? Pat. Ano lang? Okay. Sige na. Padala sa panty na. Tukan na lang. Tukan? Tukan ko siya. Tayo. Uy, ate. Siguro ito na ni mo. Ay, baba mo. Sana. Tahu ko.
Sige! Dugoon siya, guys. Nana, guys, ato na nang nahugasan. So, ato na din ang pritohon. Maghaling sa ta, guys. Kaya wala pa tayo hinaling. Kung nakaluto na ta, guys. So, muna tanan. Tulura mo na kabuok. Kaya upat ng kabuok sulod sa 1 kilo. So, akong gihatag sa papa niya rin ang isa. Muna ang nabilin sad. Daw magbilin po ta dali sa ilang sudan sa pamahaw. O balo nila o magtrabaho daw mag-eskwela. Magbilin po ta, guys, ang atong ipasudan nila o sa pamahaw. So, ipabalon po nila. Ito muna ang sudanan sa panihapon. Ano po sudan po din sa pamahaw nila. Budget ta, guys. Budget ta, guys. Budget. Panihapon, guys. Ito sa ipagpangkang. Ako, guys, mga pera ko. Napalangin na pagkaon sa namin sa mga bata kami tapos ko sila sa mga wala kami balatian ang mataas kami kinabuhi o tagadong bukas business na ginabuhi ng sa tagadlaw sa tagadong kasi panalangin Diyos ko amin kami tayo ka na ako pangayo niyo mo halat sa inyo sa ngalan ng Kristo ng personal ng Diyos. Amen. Kuwari ko lang sa ng pangganon. Anta, guys. Ano mo na wala ko plato. Ano sa mangka? Balin-balin magagplato. Wala asawa. Di ba ikaw mahugas ang plato? Gusto mo? Si Mimi, guys. Nagkain na siya dito sa Balinguan. Kaon sila fried chicken. Ako nikaon dito sa Balinguan niya po no fried chicken sa kabuok. Mga tapira ko. Tapira ta, guys. Ako tik. Mangon sa mangka. Nakakam ako budget ko sa kabuk. Isa ka kutsaray mo kanon. Kumpul ako na eh. Kani mo taksanan sa kanon lang oh. Kay gamay. Kami nagprimata sa ibutangan ng nanay. At reklamo pag ika sa imong kuan. Ito mo nagputla na. Pagagwanta lang kay mag-diet ka lang. Pwede na sa. Pwede na natin. Gamay ni nga tasa, guys oh. So dili na punoon. Ikaw yung bata na. Tumaon na Ano kasukot ka? Ipadayat na yung mga anak kay dako na kay na. Di na gani gigong kuan ako dili na ka magpalit sa bugas. Turo ka sa bukas diya. Pag man nag-dead ni mo na Di na ka alam magpalit sa bugas. Pag mag-diet ka sa na. Charge. Kami is kape. Count po lang kape, guys. Tapos siya, ipalitan mo natin maya-maya og balik 40 nga pan niya. Ang 40 kay 5.20 man. Ang 5 gihatag ko na mo dito sa yang papa niya lang, guys. Amo sa bang 5. Baka na, kung na ako sa mga pagkat. Nga ka, guys. Nga ka, guys. Pwede kung hindi ko sumata sa ganila. Ugon ba di? 100%. Sup. Udto ka po. Daghan pa mo itong serve sa Jollibee na.
Magdisiplina, kasi mong kaon lang. Dapat inatura kadaghan. Oo, ganyan. Sinawitaan ko sa kadod. Okay. Bangon mo dito ba sa buntag? Bawal ito mag-agi. Mm. Okay. Ano? Magbalik. Okay lang dito na dapit. Ayaw lagi pagpaabot na sa tanod. Hindi na mga tanong po singgit. Wanwi. Di sa di ka kabalas gapasagwan mo eh. Umay wanwi butang. Wala. Simbahan. Wala. Isa. Wala. Nah, Ano ano? Di guru ko di barkada. Ano ba kada? Mamang mutugod. Layo ibis na gani. Karay sa nihalan guys, diri na katulganan. Kay ilang balay dito wala pa diha na. Wala pa iyang katulgan dito sa ilaha kay bagong una sa nanguli. Kan sa Cagayan niya, nagpugmo may ilang balay. Nang dinhilang sa sila agud si Duydoy to ay la mama. O ay na magpaningala nga si Duydoy to ila ni mama kay loi man sa kayo yang manghunyalan nga wala katulgan. Ang katuluan pag na ilang balay na nga. Ang katugan siya pa. Kaya nagbalay sila pero wala kaya pinahuman. Mama na balay. Muli na dito. Dani ram na siya sa kiduyan at katulog o nga Yaman naway pagod. naluoy man ko kay pag-ulan salid kayo na di pagid siya sulod sa kwarto. Matunain ko nga din lang ka sa kwarto dong kay si Doydoy dito lang sa sentro. Manang ginhi lang sa siya. Sumla. Ang hilipin. Wala yung kwetsaw ganina? Chow, kutso bisig ang gina. Wala yung kwetsaw na bilin? Sabi na ko, ito nga ang kwetsaw sa Sa'yo ba yung ngaligo? Sa nuwan, ngaligo ang sinan? Na Domingo, San Pedro na walay kuan? Kabor? Pagdong huibis man. Domingo, San Pedro! Huibis. Ang tuman, magikan ako. Ano kandar? Pinoy B. Bisari sa atong pag-uyab. Ba? Bisari sa atong pag-uyab. Ba? Bisari. Ha? Be, nepsari. Unsa? Dito kalitok. Ay, beneficiary. Anniversary. Hindi beneficiary. Mo lagi! Ano sa ka? Hindi magikag kuan ako na. Pag Kuan? nauguyab mo sa June, July, August, September, October, November, December, January, February, March. Nangunat bigla sa March. Pag-uyab naman sa imong nanay. Isa ka tuig pa. Pag-uyab naman sa imong nanay. Gisugot ko na sa 28 sa June. Pagka 29, awa pa ako na. Ako pa sa gisok na sa 29, nangaligo dito sa Spaka. Na. Pag man kaligo sa Spaka, iya kong gisugot, mag-uyab mi. Nasagdahan din ko sa Spaka. Ito na patambal ko ni Usyong na amihan. Amin minay. Pero okay lang, ano? Bako di ko kalimot eh. Kisam sa nalimot. Ikaw. Namalimot naman ko. Ang kapil kay lab tabi ka.
brown yun bilang. Ito na sila guys. Ito na sila guys.
Pakon ho magpanilhi guys. Magdagana ko, then magsunod. Daw niya akong mga bisita sa'yo kinangabot. Magdagana ko sa kasagutan, magsunod din mo. Iyat kalibang din ko. Nangaunsa mo? Nangaunsa mo? Hi guys, good morning. Mag-imo daw may kuan guys, vlog. Kaming upat, mag-sister. Ato yung naglumba, milagan nga. Makasangot na bita ko. Ay, katong niyagi. Wa, magig ko nakakita na itong giahak nga. Basta kung Balintong sense. nagbalik ko sa agi, ayang ko. Sama na mo, wa pa. Wala palagi. Ano ba? Nagluwag ta. Nangapi raman ko Ilan pa nakalungag. Gakawa lagi. Magluwag ta. Kaon magamuhay sudan. Na, Lungag ta guys. kuriminga ka. Muna na maak ni mo? Iri? Ilang ko mama. Kuha na siya mo, kuha na siya mo, bagiid ba iid na nimo. Ito ba nga iring panungag na? Muna na siya. Sada ko nang irig ba iid nimo kay magkuam daw nagsakit nimo. Diri pa dong sa kuan. Agit kwarta. Magmanyaman niya ba, magmanyaman niya. Diri pa dong sa kuan. Ala, sige, manya-manya ning. Di ka man iya ganaan. Di na gananin mo kakang. Maglungag ta guys, kayo pa daw na sila namahaw. Anha raman na direk, baiid. Parihan mo yan, ang iring amot nila. Yes, na anak. Aglungag si Relona para raman baw nila daw, pamahaw nila. Ano nga tunguhan sa halas, te? Katong isa. Katong isa kay Ring. Bato ah. Yan ato, natutiwasan na itong trabaho guys. Indot, gid na iring. Pagbuhi sa